Oh, pag-ilis na. Kaya ipangitan ako sa kumpana. Few moments later. Oh, naunsa naman ka? Sige na. Uy, ganun nag-inerte man. Ha? Unsa may drama nato karon? Ay na, ma'am. Okay? Magsensya na ko, ma'am. Man kanya konsensya. Wala konsensya ko sa mga bana, ma'am. Huwag na kayo ng pagkalaki mo, eh. Dili man nahugaw. Sana pagtanaw gilili mo sa ako, ma'am. Tama na to, ma'am. Tama na itong pila ka higayon, ma'am. Nag-make love man ta. Dili na gid na ako matake, ma'am. Ako, bago na gid na akong kagalingon mo. Trabaho na ako nga normal. Dili na ako magamit. O ili na ako gamiton akong lawas ng kapital. Sure ka? Isang pag-usaon ko din mo, ma'am. Iskan ka ni? Ah, Wala ni? dili, ma'am. Oh, sige na oh. Imuha na. Sige na. Sige Sige na. na. Dito, ma'am. Sige na dayon. Dali na oh. Oh. Dali na. Sige na. Sige na kay magpalit pa baya kag pantalon. Oh, sige na. Dali na. Maligo sa ako, ma'am. Oo, Maligo sige. sa ako, ma'am. Sige.